Senator Ramon Bong Revilla Jr. mi-file og petisyon sa anti-graft court nga tagaan siyag tsansang makabisita sa anak nga si Jolo. Si Cavite Vice Governor Jolo Revilla nagpaalim karon sa Asian Hospital and Medical Center sa Muntinlupa City. Human aksidenteng napusilan ang kaugalingon samtang naglimpyo sa iyang 40mm Glock handgun sulod sa panimalay niini. Si Attorney Raymond Fortun, ang abogado sa pamilya, nibutyag nga anaa sa stable condition si Jolo apan seryoso gihapon ang kahimtang tungod sa mga internal injuries niini. Hinuon matud niya makaistorya na ang vice-gobernador. Giklaro usab ni Fortun nga sa iyang pakiginabi ni Jolo ug sa inahan niini, aksidente lang ang nahitabo ug dili tungod sa depression. Una nang niingon ang talent manager og family friend nga si Lolit Solis nga posibleng depressed si Jolo tungod sa mga corrupt allegations batok sa amahan ni ining si Senator Ramon Bong Revilla Jr. Kung tugutan sa korte, si Senator Bong posibleng tagaan og 24 ka oras nga furlough.